Good morning guys. Niarapod ko mamahog na pod ko sa akong mga among mga bird. Kay wala man din niya akong bana, so ako gipirmi mamahog ani iyang mga bird. Okay, ayaw mo pag lukso-lukso. Third batch. Okay, one. Tarong. Insert pag gid among sunoy nga manok. 1 2 Napagyod. 3. And then dadto sa big halwa. Nara. Dawa sila kapuo. Hello. Kaway-kaway naman dyan mga bird. Mamahog ra ko sa inyo karon ha. To close my eyes. Biba mo silingan no. Kusog ka ilang music. Manganta pa kita. Till we both break down and cry. I wanna hold you till the fear in me subside. Pwede na ba? Pwede na ba maging singer? Singer sa lubas. And then, dinhi, during the pita. Agoy. Ayaw paglukso. Umahog na pod ko karon ninyo, mga bird. Hello. Kamusta mo, mga bird? Wala pa inyong amo, toa pa sa buhol, pa ka uli. Up. Wow. Nalove na po na ako ni mga bird ba? Akong ba nahilig manggod siya sa mga kuan bird. So, nahilig na po ko. Wala man kuan. May mga tambok kay ni oy. Na pa siya oh. Agsia. Okay.